Nagpaabot og kinasing-kasing nga pasalamat ang usa ka Corazon Romero Ledesma, usa ka solo parent nga taga Valencia Bukidnon. Human siya natunulan og bugas gikan sa Demery Foundation ug Emilias Mindanao Souvenir Center. Una niini, midangop sa Brigada Davao si Nanay Corazon ug dinhi iyang gibutyag nga adunay kini tulo ka mga anak. Apan ang duha niini ang dunay laing pamilya, samtang ang usa adunay diferensya sa pangisip. Dugang pa niya nga gikinahanglan matud pa niini magpadayon sa pagpanginabuhi pinaagi sa pagbaligya sa mga hiniwa nga mangga. Diin siya nakapwesto sa gilid sa dalan kini aron masustentuhan ang mga nag-unang panginahanglan nga maintenance nga tambal sa iyang anak. Apan luyo sa iyang pagpaningkamot, adunay higayon nga lisod kaniya ang makapalit sa mga panginahanglanon sa matag adlaw. Hinungdan nga siya nagpatabang sa Brigada Davao ug nahatagan og napulo ka kilong bugas. Nalipay jud ko ma'am nga nyag uli na ako, makatak-ang na ako, makalungag na ako ma'am. Para sa akong anak. Salamat kayo ma'am. Salamat kayo sa Demery Foundation sa inyong mga tabang nga wala mo dili mo mapulan og tabang pero maminti mo gatabang sa brigada para ang brigada daghan jud mo duol diri ngayo og tabang. Salamat kayo. Usa lamang si Nanay Corazon sa daghang ginikanan nga nagapaningkamot sa inadlaw ug andam magsakripisyo alang sa kaayuhan sa iyang anak. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.